ang produkto sa Kalabo Liniment at kitang tabang sir. Okay sir. So wala na gid mubalik ang imong gibati sa una? Wala na gid sir. Dili na ko nga pagka sa una nga luya permi kung kalawasan wala na gid. Karon wala na ko gibati kaluya. So wala pa kaning gamit sa Kalabo Liniment Oil sir. Dili ka kasaka-saka tungod kay luya ang imong bagtak nimo. Dili gid sir kay luya man ang lawas nga mo lagi ka nang mahadlok lagi ko matagak sir man dili ko musaka jud. Dili dito sa ubos kay amo mong trabaho sir. Kasaka mo mong trabaho kay building mo mong trabaho kaya mahadlok ko nga madisgrasya ko kay ako magdagi sa liga tong pamilya. So karon sir, magkasaka na ka sa building tusukad nga haplas kas Kalabo Liniment Oil. Kaloy sa juice sir, wala gid ko makahihok na ko sa mga trabahon. Dili ko nga dili na ko mahadlok nga kuan madisgrasya kay ulian na gid sir, ulian na gid ko unsay kasulti nimo sir sa tanan nga naminaw? Sa tanan nga naminaw sa nga gamit lang gid mo og Kalabo Liniment kay maayo gid yung mga balatian. Kinsay pangalan gani nato sir? Tagadiin ka sir? Ako dai si kay Alimar Amin dai nagpuyo dai ko sa Buisan, Tibungko. Kalabo Plus sa Kalabo Plus, tanang balatian dudas. Kalabo Plus with Mangosteen, herbal food supplement, makatabang sa mga sakit sama sa diabetes, ulcer, goiter, hepatitis, tuberculosis, asthma, cancer, pneumonia, pulmonia, leukemia, tumor, sugupan pang balatian. Alang sa kompletong kombinasyon, ipare sa pag-inom sa Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic o Kalabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen ang panyawan. Aron healthy pirmi ang kalawasan. Labi na og pirmi pud nimo haplasan sa Kalabo Plus Herbal Oil Liniment kaysa Kalabo Plus tanan balatian. Todas! Ginama sa Jesser Marketing, mapalit sa mga butika. And for more info, contact Mr. Kalabo sa 0930-973-6009. Kalabo Plus lang. Ako dahil si Kuhan Adan, katong Kuhan pa Kuhan kana katong ako nakagamit ng Kalabo. Di ko kanya akong sale. Ano si ko palakaw din ano. Pagka sige na ko gamit ng Kalabo, tapos na sa akong sale, karon makatindog na ko, makalakaw na ko. Tindog siya ako ng sige. Kanang tubig sa ilalom kasi kung uno. Tapos mabati gini mong halang. Sir, sa wala pa nimo magamit ang Kalabo, unsa day ang imong mga ibati sa imong panglawis labi na sa diha sa imong tiil, sa imong mga sa parte sa imong lawas. Kuan magod diha kung tiil kita ora magkabas-gabas pa kung kahoy. Sige kung tabok-tabok aning sapa. Nagkapas mo ako ugat pa. Naman yung bati ako ng ginhod. Nagamit ako ng Kalabo para gawala na siya. Sa ato pa sir, epektibo gid kayo ang produkto nga Kalabo samtang imo sa gigamit sa imong panglawas. Epektibo kayo kay ako man yung nakuha nga epektibo gid siya kay makalakaw naman. Kalabo Plus Herbal Capsule. Problema sa pamanit, baho sa lawas. Kalabo Plus Herbal Soap. Sa Kalabo Plus, tanang balatian dudas. Kalabo Plus. Dati, excited tayo pag malapit na ang birthday. Pero habang tumatagal, nalulungkot ka na dahil tumatanda ka na sa edad, pati na rin ang kutis ay tumatanda. Ngayon, hindi mo na ito kailangan pang isipin. Gumamit ka lang ng Kalabo Plus Herbal Beauty Soap. Kalabo Plus Herbal Beauty Soap. Taglay nito ang kapangyarihan ng oregano. At sa tulong ng anti-aging properties nito, siguradong kutis mo ay mananatiling fresh and young. Kalabo Plus Herbal Beauty Soap. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Kalabo Herbal Beauty Soap is a quality product of Jesser Marketing. Mga pagkatawa sa Jesser Marketing. Wa kay klarong bata ka tapulan, jugay kang buduya ka ba ha? Ingon ka, wa ka nagkabuog tubig. O niya karon, naman lagi kay ikapainom sa kuha. Tampulan, tapulan. Ha? Wala bitaw ko nagkabukap. Maubit daw nagkuha kong tubig sa anidoro. Aron na kay mainom. Galaw-galaw. Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Kalabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Kalabo Herbal Coffee, Kalabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing, mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir.
Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gihatod kanato sa Jesser Marketing, ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, aniya na pod kita nagbabalik mga kabisyo, my love so sweet sa adlaw nga Thursday today, pitsa 23 timbulan sa Pebrero tuig 2023. Aniya na pod magtikaw-tikaw magalingasa magaliwaros na pod kita karon mga takna sa udtong tutok. Kini ang inyo ang DJ Mike Kiling. O kini po yung inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lolo Babaw ha. Plus tartanya manyukad sa panyaguban kanyato karon mga takna o pabati mo kanyato ha. Ala sige manyukad sa gihapon sa pagpahimsog sa kalawasan ni labi niya sa pagpalig-on pinagi sa tuang mga produkto diri sa Calabo. So importante sa mahalaga kamo diha makapanyukad usab sa inyong kaugalingon nga makahibayo no para inyo mapamatudan at tumal na mo, pamalit na mo nining produkto nato sa Calabo Plus Herbal Food Supplement. Kini nga tulumanon mga kabisyo, my love so sweet, gato nato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga aduna ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Arisis pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga aduna isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Duyog taog padayon sa tuang panaguban. Mga kabisyo, my love, sila bina. Natin mga nindot kayo mga health tips later on para sa tuang Calabo Baka. Okay, tanginan ninyo ha. O ang tuang mga nindot nga pagtulunan pinagi sa tuang programang Bugo ka na ba? At ang nga, surprise! Ato confession, laing kaagi nga tuang masayran later on sa gihapon. So maunang pabati mo kanato o labaw na kung namoy mga kaagi diha nga di nyo makalimtan handog karon, nyo pang ma-memorize word for word. Pwede nyo i-message ang ato Facebook page Katok Confession o dito padala mo dito ha. Ato na siyang basahon diri sa kanginan. Okay? And mayong buntag di ay sa mga lugar nga naabot sa tuwang pagsibya, Lolo Baba. Gani, mayong pagpaminyaw dyan sa inyong tanan, ha? Ilabi na sa 88.1 Line FM, Santo Tomas, Davao del Norte. 96.5 Radyo Provinciano Maasim, Sarangani Province. 94.1 Big Radio Bayugan. 107.3 YK FM Montevista. 94.1 Light FM Hinatuan. Go FM Trinto. Line FM Banat Kagwait, Line FM Barubo. 99.9 DYRG FM Radio Gindulman Bohol. 88.3 Line FM Badas Placer. 101.3 Line FM Migakos. 88.9 Line FM Tubigon Bohol. 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City. Dawan FM Marihatag Surigao del Sur. Dawan FM San Miguel Surigao del Sur. 99.5 Gold Bayugan. Kings FM 88.8
Pipino Mass Media Unidad Caguait o Radio Tribo Madrid 98.7. Maayong udto, maayong pagpaminaw, maayong pagpaniudto diya sa inyong tanan mo ginaot nga kamo diya na sa maayong panglawas o ginaot nga nakapang tumarmo sa tuwang produkto diri sa Calabo. Kay putante sa malaga nga himsog ta sa kanunay kay lisod kayo labaw niya kung ganing aduna kay gustong panguyaban, diskartehan, no? O pangasawaan. Lisod kayo magluya-luya ka basi masoyan kasi mo ang gikaibyan niya. Wala makikalsom dong. Luyang man ka masyado. Unsa may mo ang pambanya sa ko gani ko mag-date-date ta. Unya, kung mag-date-date ta dili nimo gunita ng kamot. Dili ko nimo gaksyon. Dili ko nimo kisan. Dili sad. O sa may buhaton nimo sa ako. Wala. Nimo bodyguard. Sunod-sunod. Abi nimo ikaw magsusunod sa ako. Ako'y kuan tawaning abi nimo ako'y magsusunod sa imo, ikaw magsusunod sa ako. Unya tikpalit ka sa akong mga gusto pag mag-date ta. Wow naman ang lupit mo. Pero nasayod baka niya may kiling. Nga adunay uban kanya to bitaw gitod no. Lisod kayo mangita gyud og karelasyon kay mahadlok. Makabanya og mga nganing klaseng tao. Okay, ang uban kanila bitaw adunay na mga gitawag nato kining traumatic experience. Grabe po ng traumatic experience nga naman day tuod dun sa maday na ilabi niya kung makabanya kag mga ngani sama na lang. Kanya makita alay ka gwapo, pero ang utok way sulod. Gamayng butang, masuko. Murag paminaw niya, di na og-daog siya, what siya kind. Maunang dili kumbiyansan. Ang uban, balibad yung tuod kayo kung ganing makigrelasyon og banyang sa mga ninyo. O niya tapos kanang time siya, kadali lang makakita alay ka og banya, makakita kag dato. Wala po'y batasan. Ibig asawa kanya, himuon yung kanyang katabang. Patuhon kanya parang siyang porn star. Makita po kang seryoso. Iyang ex, sige po dog panyawag sa iya. Wala pa ka move on. Samo kay pag-ubay man dyo Makita pala ka og mayroon. Kaya tipot ka seryoso mura niyag pare. Pero kasagaras mga pare, kamisa naman na seryoso. Ako'y kailang pare nga sa personal, dili ba? Mugawas, malipay po siya mag-uban mi, kaya mugawas po ang iyahang pagka siya. Dati sa una kauban mi sa bata pa. Depende na sa tao inyon po siya. Pero kung makakita po kagkugihan po, wala po yung oras nimo kay busy og pamugas. Busy sa iyang pangwalta. Wala time. Sige lang, importante kung ikaw praktikal nga klase nga pagkababae, pilian ng kugihan. Bahala ko na sa time sa imuhang, ano man diay. Pwede man mo maghimo og time sa isig usa pagdaig tulog yung duha. Mura man ay kalipayan nato kanyang kabangon ta. Kaysa naman wala kay kwarta, mang shopping ka, Allow, sigut Unya makita po kag responsable, dili po romantic, di pa yun sweet. Asa nung kamulugaran niya yun? Napag yun, may kiling. Uy, kadaggan ba na? Makita ka og hamugero, pero broken hearted pod. Makita po kag edukado. Feeling po siya, sakto pirme, sakto sa tanan, dili sa palas. Makita po ka og bright kayo, mamakak po pirme, Sobraan ka bright, may kay mamakak, may kay manggamit, Makita ka og wapay na human, masuko po yung imuhang sawayon. Masuko siya nga marag paminaw niya. Alang tawagan niya. Kaubos ni mo siya o kaulaw sa ba? Kita po ka o kwartahan. Babaero po.
kita po ka og dili babaero. Pero sige po dog duta. ML is life. Pundo sa balay. Para magdula, magsigi computer. No? Kunya, makita po kag dili barkadista. Wa po iligo. Di na maligo kay sa may laagan tuod. Karaman sa balay. Makita lagi ka po kag talong nga laki pero di po masuroy. Matago lagi nimo siya. No? Igo lagi nimo siya itago. Masuroy po nimo, malan po nimo siya driver. Bodyguard. Wow, lupit. Makita unta ka og naananiyan tanan, Bahalag dili gwapo, Pero ang problema lang, kontrabida po lagi ang inahan. Mo gini nakapaitan na diha. So, in other words to say, what do kayo ganyan, Asa naman lang mo mangita ni mga Mars? Wala, kung na lang gid sila. Maganto sila kung sa ihatag ni Lord sa ilaha, no? Ni God sa ilaha. Kay kana siya, grasya na siya. No, kay kung katong mismong lalaki nangandoy og sama nimong babae, unya tapos sa nga ng pagiha, kabisyo, my loves, nahimo kang blessing para niya. Unya, dili man nimo siya ganahan at first, pero pagdayon kadugayan kini mga babae, padili-dili ra ba sugod niya, tapos pagkadugayan magpangita, no? Manginahanglan, magsuko-suko. Magsuko-suko pag naa, pero pag wala, mangita. Atik. Mura man day gihapon, no? Para man day gihapon, para lang ibigin. Tising din siya, oy, kilig. Uy. Pero mo lagi nyo, na magintay mga apan. Kamu magani, na magani mo yapan. Mureklamo ba mi? Sa tinyod lang kami mga lalaki, huwag mi pakialam, bisa pag wamoy kwarta. Bisan pag kanyang, sabi mga apan niyo, kanang sige mo pangaway. Ang importante sa malaga sa sugod nga kamo among nagustuhan nga makadugsing mo na mo sa kama. Ay una ganyan mo na naibgan dyan sa imong kagwapa, imong kaseksi. Ulahi naman ganyang batasan kay batasan mailhan mo na pagkadugayan. No, pagkadugayan nimo mailan, mas maganahan og samot ang lalaki sa imo labaw na kung traditional jud ka nga klase ng pagbabae nga maluto, maglimpyo, mutabang, no, mulihok. Diba? Di ba sa ingon nga mangita at katabangan niya, pero kuwan naman ko na siya kanyang kung sa mga hayop pa ba, animal instinct, ilahan ng likas nga aspeto sa pagkatao. Kami mga lalaki, ang likas nga aspeto na mo, no, animal instinct na mo, pagka-animalon, ganyan mo gyud, animal kaming dako. Pero bitaw, ang animal instinct niya mo, kanyang mo provide, no, muhatag sa pamilya, kanyang lalaking dili muhatag sa inganya nga pagiha, kuan na sila mga inutil. No, walay pagtagad sa pamilya. So may lang gyud tuod nga matingkagol, nagiyapon niya sila mga apan yapon, no? So dawat-dawat lang gyud ani. Di ba? Kung makakita po kaginganyang klaseng babae nga tradisyonal po kayo, ikaw po lalaki magpa-tradisyonal po ka, mutabang po kasi mumisis po. Kung malabas siya, kung nakay bakanting oras, labhan po nimo. Diba? Kung nakauli niya kagikan sa trabaho, diba? Niya, pag bakanting nimo, makasayo kag mata, bako dyo ka para mulihok muhikay. Diba? Kaya mas bugat ang trabaho sa balay kaysa kanang mo trabaho ka sa opisina. Muling ko, storya, relax lang, utok kay magdagan. Kung ganyan ka manual labor, hago ginoon kayo na siya, no? Diba? Kay lawas ang maglihok, lawas ang pamaulan. Diba? Ikaw nga misis, pag ulit tayo sa imuang banya, dapat sugaton niyo mo siya, oy, kumusta naman ka, my love? Ay, bakit niyo mong jagway, wala makagikulata o napulo ka tao, gidatugan o sa gatos nga, kuan, hello, Bex!
Ay, dali kay hiluton da ka. Kumanya ko gilot sa mo, alam na. Anya gamitan in og kuan mga kabisyo ha. Kalabo Plus Herbal Oil Liniment ha. Kay mo ni siya sulbad sa mga labad. Ihaplas dayon nimo ang liniment nga numero 1, aprobado, garantisado. Kalabo Plus Herbal Oil Liniment lamang amigo ha. Muagtag sa panyuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, ubag-ubag, matagtike, arthritis, rayuma, uban pa. Ha? Mupatay sa kuto, moisturize sa panit, humutog sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, nindot sa paminaw. Insect og mosquito repellent pag yun, ang lupit talaga. Ha? Alang usab sa mga hana sa opisina, o kabuyon sa biyahe gamiti sa Kalabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot kailong, hubak og stress nga paminaw, magkalabo Premium Rub ka na. Ha? Alam buhay, hayya! Hay! O para po sa mga agit-agit o baho sa lawas, panamon gamit ang Kalabo Plus Herbal Soap para pampaputi o pampabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Gato ka nato sa Just Our Marketing, Kalabo Plus Herbal Products kay sa Kalabo Plus, Tanang Balatian, Tudaas! Hala, sige, sumonga na siya mga kabisyo, my loves. Ang nindot nga impormasyon para kaninyo, tama itong ingon ni Lulubaba, ikaw nga misis, dapat pag-abot si Muhambana, nakaligo na ka, nakapangwa na ka, nakapangpunas na ka diha, humot na kayo sa tanan, gamit kang produkto nato diri sa Kalabo, nga pampagwapa, diba? Unya, para kining ang kakapoy si Muhambana, bisag hago ka na sa trabaho, mukamang pamanggidyapo na siya. Okay, mas lami matulog pag sobrang hago, taong kaayang lawas, kay pagmata niya na, lami kay mata, diba? Sa kalami mong mata, murag di nakaganahan po mong mata. Ay ganahan pa ka matulog. So muna mga kabisyo, my loves ha. Nga ato ang buhaton aron magmalinawon, di ba? Ako kitabang ang kalabo sa tuwa, no? Di ba? Sa inyong relasyon, at least magmalambuon mong duha diha, no? Sa nganing paagiha sa ato ang produkto diri sa Kalabo. Anyway, padayon ta sa unahan, padayon sa tuwang paglanog-lanog ug pabati ta ninyo sa gihapon ha. Live ta ninyong kita og madungog mga kabisyo, my loves, diri sa tuwang Facebook page, sa DJ Marketing nga Facebook page. Personal account nato sa Kalabo Herbal Product Just Our Marketing. Pwede mo mag-order diha. Okay, message lang ang Facebook page nila or di ba ka contact mo 0930-973-6009. Pabati sad mo gihapon tuod ka nato ha. Pwede mo mag-comment diha karon sa tuwang Facebook live, alright? Anyway, so duyog ta sa tuwang programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban gihapon usab ta ninyo mga kabisyo, my love so sweet. Kini ang inyong DJ Mike Hiling. O kini po diang inyong wapon talo ay lumping ha. Kini si Lolo Baba ha. Why weren't we